So guys, mo ni sila mga contender. Gipaabot pa nato ang R3. R3 to ba? R3. Atong musukol sa Rusi nga 200R. Rusi ba to? Gago. Rusi 200R. Tapos ang contender dayon R7. R7. Ay, R11. R11 mas kusog kayo. Pila ka cc? 11cc. Award 11cc kusog kayo. So, shoutout sa to. Shoutout sa to. Bulingit Riders. Bulingit Riders. Ako doon. Content. Okay. Shoutout sa Thai content. Sa Thai content. Thai content. Shoutout sa Thai content! Mga bobo! Shoutout sa Thai content! Ano ka bro? Shoutout sa Thai content! Ka bobo! Putangin mo ka! Gani. Shout out sa Thai content. Shoutout sa Thai content! Oo. Muna ni sila itong mga kagrupo guys. So muna sila gikan diri sa may kuan. Usa ni nga route. Muna sila guys sa among grupo, giubiyaan na nila mga grupo. Susugdan na namo guys ang among Rumble. Bangaulo ta di ba? Bangaulo. Susugdan na namo guys ang Banggaulok, ang R3, R11 og Rusi 200. 200R. Brrrr, skrut, bring, nyeng, pip, pip, nyeng, berarti ka nga mo, nyeng, woohoo, counterflow pa more, woohoo, nyeng, pip, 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 baga, hapit, nyeng, counterflow sa mga bugok. Gitabo. Mag-i-FT ka nakabalik sa linyo. Ito na sa tabo sa scripted. Yung. Anong nangyari? Boss, anong nangyari, boss? Okay lang po ba kayo, boss? Shoutout sa Thai content! Shoutout sa Thai content! Shoutout sa Thai content! Damay